Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala og mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagdapiton sa pagpamatiw sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magkapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpalon na kamustagtagsan ko mga lingkuranan o banosab sa tagsan ko mga reducits aron sa ingon ni ana mao inyong magamit sa pagpamati ang giyon nagaros pagtura tos mga maturan puro lamang mga nagasulat sa Biblia o kung may mga basahon mga referensya nga mga pagabasahon kada dili aron supakon ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon itong patalinghugan dinhi sa Power Radio sa Kabuses. Magsugod kita alas 7 bulungtad hangtod sa alas 8 o ingon man sa Balingasag Kurat Radio FM mabati usab ang programa magsugod alas 9 bulungtad hangtod sa magsugod sa alas 8 bulungtad usab hangtod sa alas 9 sa kagabihon. O kini usab nga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi bati usab dito dapit sa Radyo Ultra. Magsugod sa alas 10 bulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon o ingon man sa RPN sa Teleradyo masaksihan usab mapaminawan usab. Magsugod kini sa alas 12 bulungtad hangtod sa alas 2 sa kahaponon. O gingon usab dito dapit sa Iligan mabati usab ang programa magsugod kini sa alas 3 bulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon o dito usab sa Bato Plaridel. Sa Kalamba magsugod usab alas 6 bulungtad hangtod sa alas 7 sa Kabuntagon o sa DSDR Dipolog. Magsugod usab ang programa alas 12 bulungtad hangtod sa launas kahaponon o sa DXPR Pagadian. Tunga sa oras sa magsugod sa launa bulungtad hangtod sa launa imedya. O gingon man usab kini nga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati usab kini dito dapit sa Valencia Bukidnon sa Power Radio mabati usab ang programa 97.7 FM. Magsugod ka na alas 3 mulong tadas alas 4 sa Kapunon o gingon usab dito dapit sa radyo natin sa Manolo Portage Bukidnon sa DXRE. Mabati usab magsugod sa alas 5 bulong tadang sa alas 6 Kapunon o gingon usab dito dapit sa DXCY Bayugan City. Magsugod usab sa alas 7 alas 8 mulong tanan tulas sa 9 o gingon usab sa paghapon balik na usab alas 5 paingon sa alas 6 sa kahaponon. Og dito usab sa
dapit sa Cebu City sa estasyonan sa DYLA magsugod alas 11 bulungtad hangtod alas 12:15 og yung usab dito dapit sa Toledo City mabati usab magsugod sa alas 6 bulungtad hangtod sa La City sa estasyonan sa DYHR. Og ngini gyud na karon ikauban pa nato ang usa pa ka ministro. Kamusta kanini mga kaigalaan o kaigsunan gini sab si Brady Rumi Rama Kamos katambayayong karon sa pagkatud kanini sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa para kaluwasan. O karon sa pagpadayon mga kaigalaan o mga kaigsunan ibalik ko si Brad Hirmuinis makarayo haron sa paghisgot sa maong tema. Nining higayon na karon mga kahigalan ug mga kaigsunan ang tema nga atong paghisgutan ang padayon bahin sa pagtubag sa pagpadayon sa mga isyu nga gibuhian ni Mitchell Bindilio tungod kay importante kayo nga tubagon nato tungod kay ang iya gabalik-balik ang iya rabang mga isyu mao ni nga atong atimanon ang pagtubag tungod kay nagtuo man gud ni siya og dili nato atimanon pagtubag ang iyang mga isyu unya ang iya rabang mga isyu niadto miaging Domingo kay niadtong higayon na dito man ang ato Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio dito dapit sa Cebu o ni tabok po ang ganto sa Bohol o ni doon na po'y nagtigom o panagtigom ang mga PBCM dito, busa dito sila. Busa kita ang nagdala dito live sa Balingasag, nanubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Mauna nga ang dire, kato nabati niyo tumiyagin Domingo, replay lang to sa mga nangaginamo nga mga programa din, kay dito mi nag-live, kay among yatangan ang mga isyu ni Mitchell Bindilio. Doon ay mga portion uban nga mga gipangbuhian yang isyu dito sa Balingasag, hook up pa na gikan dito sa Dipolog sa iyang istasyonan gibalhinan gikan sa istasyonan sa DXDR mao na nga iyang giatake unya do na dayon sa hinambog nga matod pa na niya dili gyud kuno namo kayang tubagon kay kun tubagon kuno ni ngungon wala gyud kuno namo ni kubi unya niingon ra ba dayon siya nga matod pa na niya dili nag-ingon ra ba ni mga PBCM nga mga ministro nga dili patandog ay dili patandog lugar sa to pa ang ibo mga isyu lugar hadlok lugar mi ana mo na ningon ra ba siya dili ra ba kaya nila ng tubagon dili kaya ng tubagon hindi man ng tubagon dugay na ko pangutana wa gid la tubaga ato kanini paminawan biyang bula-bula sa baba be mo ni giingon ako nga kun do na may pagdagko sa mga balod sa lapyahan bula-bula ang agi sa binagsakan sa balod labaw pa ning baba ni Bindilio nga matod pa na niya di gyud kuno namo kayang tubagon di kaya tubagon kining imong mga pangutana lugar rin namo kayang tubagon niya paminawan nato ipasukan nato ang pagtubag sa iyang mga isyu niya. Diha sa may maglangkod, diha sa kulangkod ato diha ko. Now, apaan atong gimonitor pinagi sa atong cellphone, nandala tag cellphone mga kaisonan sa pagkuhan na mamonitor nato pero kaya signal, apitiwan yun. Atong nadunggan, bisan pa sa ilang siga nga dili kayo nato tik-aw nga klaro, pero wag yun nila natando kung tumaga kung pila kamo ang asawa dito mas Eugenio Senior base sa pagutana sa atong mga texter, no? Wa kuno tubaga hapos kung kadiyot. Unsay purpose niya ni? Ngano nga iya ning gisgutan sa iyang programa. Ang pipila ka porsyon ani gitubag na nako dito dapit sa Balingasag adtong miaging Domingo. Ang wa matubag padayonon nako pagtubag dire. Tanaw na to. Ya. Na tinuod ba na gipasukot nga text pahitungod sa asawa, mga asawa dito mas Eugenio nga si Calixta, Bitelia o Arlen. Pag ang ilang dipinsa kulawag lang daw ang doktrina ayon ang personal na binungatan sa ilang mga tutudlo. Doktrina man ay ang inyong doktrina si Ingon ka wala tubaga. Ingon ka ilang dipinsa. Usa man na pagkaistoryaha. Moingon gani kag nagdipinsa sa ato pagitubag. Ning anong moingon magkasa imong pagsugod nga mato nimo wa gitanduga. Mo na giingon ako nga grabe bula-bula sa baba. Niya padayon ta. mas Eugenio mo yung Espiritu Santo, Senyor. Kaya naman ako Junior God. Doktrina na ninyo. Mawito ba na atong tanaon mo pasarba siyas qualification? Okay. Matod para niya tanaw na to mo pasarbas kwalifikasyon. Naday kwalifikasyon. Paninglon ko ng kwalifikasyon ni mo karona. Asa nas Biblia ang kwalifikasyon. Ningon ka man nga mo pasarba ka ni sa kwalifikasyon ka ni ang ilang Espiritu Santo. Paninglon ko na karon pangitaon ko na sa Biblia asa ng imong kwalifikasyon. Tarong nga gyud pag istorya
Kay nga naman giyaw-yaw ba ni mo na sa ere, busa tumagon ako sa ere sa amo mga programa. Ya pa, padayunan ta. Ako, nakakasawa, hindi pakurang may personal lang yung binuhataw. So na. Di ba na akong pinuntong ka? Di ka mo masukat mo na. Matangkol ko nga ako, Diyos. O niya, ayaw ko na wala akong binuhataw, bisa mo ba kung dili maayo. Kaya na doktrina. Bakit mo kung doktrina na si Tomas Eugenio Espiritu Santo? Diyos Espiritu Santo. Ya dili dahil hindi makura ang iya personal na binuhatan. Kaya na, baka na Espiritu Santo mga pabuyan. Di ka mo mga listener, ka mo mga kaisanan, ako ka mga awakon. Wak mo, adaptar mo, utaw ang mo sa nagkailang Espiritu Santo niya buluyan. Pos ko kadiyot. Lami kayo. Ilang paso, ilang purnas ang ihang mga isyo. Ningon ka magdoktrina. Diya ba gipasukan sa mga ministros BBCM tungod kay siya dunay asawa, tungod kay siya way asawa? Ningon ka magdoktrina. Mao na gidoktrina na mo nga tuhi tungod kay dunay asawa o way asawa? Angay ka lang musulti anak kung nakadungog ka nga ang mga tao sa among pagwali among gikabig, ingon nga among gipatuo ug sama sa among pagtuo pag ila sa among magtutudlo tungod kay siya dunay asawa ug siya walay asawa unsay makuha mo? Og tubagon. Sa diyang tubagon, niingon nga ilang dipinsa sa ito pagitubag. Pero sa iyang mga istorya bago pa lang, matod pa sa pag-una ng istorya sa mga nigawas nga pulo sa baba, wala hilabti, wala tubaga. Hain may tinuod na yung musulti binilyaw. Niyasa pa, ikaw ra ba nagkurawan eh. Ikaw ra ba gikubian kayo. Padayon nun ta. Okay, pos ko kaniyo, tarong ba, buluyagon, karon na. Daghan ang giyaw-yaw. Buluyagon, nagpabuyag, mato pa na niya, mutuo mo, waka mauwaw. Pila ka buok ministros BBCM. Pila ka buok programas mga ministros BBCM karon nga nias Mindanao o sa Visayas area. 21 imo upat. Amo 21 ka istasyonan unya mo ingon ka nagsuportar ang mga kaigsuonan ingon nga makasulod mga langit tong lamdag sa kinabuhi unya mo ingon kag mutuo mo ana may lagi ang imo ang prinsipyos mga tao parihas nimo tanawa gani ang uban nimo mga kauban nga mga pastor parihas mas baba nimo kay kung parehas baba nimo apel unta sila latos pero ngano man nga ikaw ra bay nalatos sa mga ministros BBCM kay sa tanang pastor sa SDE ikaw ra poy kubian kayo kubian nga way klaro sige lang kasupalpal. Paninglan ta mangi kakaron do. Paninglan ta gyud kakaron. Padayunon ta. Ano ya? Kung tanong mahalap nila mga kaisura, Biblia dili na tinuro mabuhat. Wala na itanda sa Biblia, no? Ato ba sa mga kaisura na may palit sa Biblia? Yan ang kwalifikasyon. Tarong nga ginang kwalifikasyon nimo pagbasa karon. Maayong balita Biblia, tan-aon ta kay paninglon ko ng kwalifikasyon nimo o kwalifikasyon ba ginatinuod sa Espiritu Santo mo pasar ba siya dili? Tan-aon tong Espiritu Santo ba yun ang gitumbok sa imong maayong balita Biblia. Padayunon ko. Bakit ito na? Dili gani ang sabi siya tanaw mga kaisura o sa Biblia. Buhos ko kadiyot. Matod para nimo,
Dias DXDR nagsige mi pailabot, ay nagsige paghilabot. Kinsay una nang hilabot, di ba ikaw? Ang pag-ana na mos dipulog sa una nanubag mi tungod kay nangatake si Ginito Yabo dito si Bo sa DYLA. Naman ang ilang min office niya, giadtuan na mo tungod kay naa sila nga grabe nga pangatake sa PBCM. Nanubag mis isyo. Karon kay doon na may programa ninyo alas 12 alauna paingon sa alas 2. Ang amo alas 12 paingon sa alauna. Nanubag mi sa dito sa among katma nga nakitinubagay dito si Bo. Gihilabtan ba ka na mo? Wala. Nganong naglamano man kanako? Nganong nagaistoryahan ay mata dito? Unya niya tong panahon na may tabo kang lamano, may tabo kang istoryahan ay di ka manggawas ang atong mga isyo, manggawas ang atong mga katarungan ni atong panahon na. Buti pasabot sa unang hugna nga atong pagbagat ya sa Dipolog City, wala mahitabo nga kita nagbangi sa prinsipyo. Pero sa dagan sa kasaysayan sa imong programa og sa amo, moray nahibaw-an namos among mga membro nga nangatake kas mga ministros PBCM. Doon na po'y mga membro na mo diri sa Balingasag na nakabati, diya sa programa nimo sa Waikurat Radio FM, hook up sa imong programa sa Dipolog, nangatake di ka namo diya sa Dipolog, imong gipabati diri sa Balingasag, Misamis Oriental, diin ang sunod nga lungsod ni anang Balingasag, Misamis Oriental, mao ang lungsod sa saan Misamis Oriental, naa ang main office sa pagtulon ang PBCM, question, kinsa may nang labati ba? Ha? Unya mo ingon pa ka nga kami hilabtunon? Naabot mis Dipolog, natural, tungod kay naa may programa sa Dipolog, kay ang mga kaigsuonan na ay pagsuportar o na ay pagpalit sa oras aron makaprograme diya sa Dipolog City. Unsay labot mo? Ikadua, mo ingong kakaroon ng hilabot me, apa utana, nang hilabot bagun minimos pinasugdan? Wala. Ugwa pa ni mo sugdi, wala untay tinubagay tali sa SDA o kanimo. Tanawa gani sa dagan, na ay mga kauban ni mong pastor diri sa Misamis Oriental. Gilabtan ba namo ang inang programa? Wa! Pero kinsa may among gilabatibas kang ina? Di ba ikaw? Nga naman, ikaw ra mahilabtunong nako. Ayaw ra, sus pastilan mo lagi ning-ingon do. Pastilan og iabot ang atong duha kanalan. Ambot lang. Ha? Ambot lang. Kanang mga isyu nimo, makapabor lang kag yaw-yaw sa kanginan kay wa man imong kontra. Pero kini, sampulan, ningo maka, di kayang tubagon. Padayon ng taragod, ha? Mga mga kaigsuonan, tumagan na ninyo. On sa katinoon. Nagkalantes na na mo ito, upat ka mo kasawa, ang inyong magtutodlo, di na kalantes na sa mga tao. Ha? Pasuhan na mo na kami mo deklarado. Inuwan na, dili. Kaya mo na mga tao, sa ano na narapagutan na wato na ba? Napasabot na, alanganin mo tumak, alanganin mo matinoon. Hindi pa natin o, pinalagay mo na, binuang mo na, so, yaga-yaga mo na, anong aamang matutulog, sa naman yung asawa. Yan ko din ang matinood na. Diba? Parang aga na ba ito ng mga kaisonan, hindi kaya na. Kung ano ba mo, dito mo, wala pamutangan na din, hindi tumagulo, tumagulo niya. Ay natin, anak ko sa Espiritu Santo mga. Okay, di ara takutob. Unsay nabati ninyo? Di gyud kuno kayang tubagos mga ministros bisip. Kana prinsipyo di kaya namong tubagon. Gilatos gani na ikaw. Amo kang gipaninglan. Hay tinuod si Mrs. White converted unya si Mrs. White mo ay nagsugod sa SDA. Gitubag nimo na. Agoy maayo ra man kang mo ingog kwan. Muna mo ingog. Wa gani mi magkinapayas nga mo ingog. Wa nimo tubaga. Dili kayang tubagon. Kaya nimong tubagon pero ambot nganong di nimo tubagon. Pero niingon ka, dili na mo kayang tubagon, kaya di na mo matubag. Nganong maniguro man ka? Unya tanawa, og dili kayang tubagon, dadon ba na mo sa ere? Dili. Unya kung ka na mo ay makadaot sa doktrinas mga ministro sa BCM, nganong gidala na mo sa ere? Pahinumdum lang Mitchell Bindilio, pastor sa SDA. Ikaw nga hilabtunon nga dako, way labot imo mga kaubat, nga mga pastor sa SDA. Kay ikaw ray, pastor nga way klaro. Pastor nga mo yaw-yaw, mo tagaw-taw, malaang sa iyang mga sinultihan. Tanawa, lalim bago na, muingon ka mo, mutuo mabuana ng Espiritu Santo, o parehas ni mong prinsipyo, wag gay mo tuo. Kanos anatungkod ang BBCM 1967, naristro 1971. Unsa tanga tuig karon 2020. Sa 2020-2019, nagdaghan ang mga programa sa PBCM sa nagkalain-laing mga dapit, nagsuportar ang nagkalain-lain nga mga PBCM nga nitos amo magtutudlo o di mo ingo kag mutuo mo ana.
Wa ni mo to ana tanawara. Maniguro ka manggudo. Munay giingon, ayaw ipha ang itlog. Diin mo ihap ka nagpiso, nga maon ang piso. Abi kay giihap pa nimong itlog, pila ka buok, ingon po na kabagang itlog, dabig doon ay binugok. Busa ingon ana, ayaw og paniguro. Muingon gani kag di matubag. Klaro ha, nga di yun kayo ubag imong kato. Ang imong kwalifikasyon, nilaban ang imong Deuteronomio. Be, paninglon ta ka. Sa imong Deuteronomio 17:17, ang nilaban man nimo, kwalifikasyon man kani sa Espiritu Santo. Nga kana siya, Espiritu Santong tinuod kini kwalifikasyon. Imo man ning gibasa, kwalifikasyon tan-aw tani imong form og form ni tinuod tan-aw ko og kini nakapasar pa ni. Ya? Paminawan ta ang imong Deuteronomio. Gibasang sita sa maayong laki kunuhay, ako di ko maayong muila nga may laki ka. Sa natad sa Biblia. Kaya kung kini ang imong gamitong prinsipyo, ako ikatubang ka nimo, ipaniguro ginako ilang paso ta ka sa imong mga isyo. Niya? Panayunon ta, atong basahon ang iya pong sitas gibasa. Deuteronomio 17:17, maayong balita Biblia. Tan-aon ta, og kwalifikasyon ba gini para sa Espiritu Santo, og mugawas ba diri ang Espiritu Santo, nga para ni sa Espiritu Santo, kwalifikasyon ni sa Espiritu Santo. Niya? Kinahanglan dili siya magbaton og daghang asawa aron dili da madautan ang iyang panghuna-huna ni magbaton siya daghang salapi og bulawan. Sa ato pa dunay giingon nga kinahanglan dili magbaton og daghang asawa. Agoy kay giingon magsiya. Kining siya do Espiritu Santo may gitumbok dinhi. Na may imong giingon pila ka bersyon nimo sa Biblia sa imong balay. Paminawon tani ipagamit ko nimo paninglan ta kani. Kay kwalifikasyon maganis Espiritu Santo mo pasar ba siya pag Espiritu Santo dili asa nimo gibasa nga translation sa Biblia nga ang gipasabot sa maayong balita Biblia Deuteronomio 17:17 Espiritu Santo mo gipasabot niya. Igsoon tuganan ta mo 38. Kana gitligtug-an sa tinuod pila kuno ka translation sa Biblia sa iyang balay niya. Version ang Biblia na akos balay. 38 ka version ang Biblia na akos balay. Do, hagiton ta ka. Hagiton ta ka sa imong upat ka istasyonan. Hook up gikas ni Pulog. Kini. Gamita ang imong 38 ka version sa Biblia aron di ka mauwawan. Kwalifikasyon man kahana nga ang Espiritu Santo kon mo pasar sa iyang pagka-Espiritu Santo kanang gibasa mo kana Espiritu Santo may gipasabot. Asa mabasa na do? Basaha gyud sa imong 38 ka bersyon ug wala sa 38 ka bersyon sa Biblia ayaw pagbaton og 38 ka libre gamita dungagi pa mahimong usa ka gatos ka bersyon sa Biblia himua pa ng usa ka gatos hagiton ta ka unsa nga translation nga ang gipasabot sa Deuteronomio 17:17 Espiritu Santo may gipasabot kwalifikasyon na sa Espiritu Santo og kini dibatihan tuwad ang agi. Tuwad ang agi, affirmative side, di pamatuod siya, qualification sa Espiritu Santo, di magbaton og daghang asawa, pagbasa, Deuteronomio 17:17, naabay mabasa Espiritu Santo, wa diha. Do, bisa na lang, kuko na lang. Ibutang tanag kuko na lang, tumoys kuko, wa kakabasa ng Espiritu Santo na. Sa ludar ko ni mong kabasa ka, Espiritu Santo may gipasabot. Kinsay gipasabot, anay tao. Kinsang tao, hari. Niya, ako kang diksyonon do. Muni giingon, makigharong gani kas mga ministro sa USM, dongagi pa ang ibong kabalos Biblia aron di ka mauwawan. Niya, tanaon tagod. Kini siya nagsugod maguning Deuteronomio 17:17, pabor ko ni, kuan man ni, pabor na ko. Deuteronomio 17, nagsugod na sa versikulo 1, ilapos ni mo na hangtod sa versikulo 17, muhuman po na mutapos na ngadtos versikulo 20. Pagbasahon ni mo gikan sa versikulo 1, wa gina isite. Ingon nga kanang dili ka magbatong daghang asawa para sa Espiritu Santo. Wa gyud. Kinsay naghatag ana? Dios. Kinsay gihatagan niya? Tao. Dili ang Espiritu Santo. Do, nito ka nga Espiritu Santo, do, Diyos. Kanara, muna gipangita nako kay qualification magara sa Espiritu Santo. Ya, basahon nako.
Di rin lang ta magsugo. Nao, sa maayong balita, gibasa nimo gibutang gani, mga sugo bahin sa hari. Asa man eh? Nagsugod sa 14. 17 imong gisigurog basa. Context ba yan na do? Nagsugod ba yung istorya ba yan na do diri sa 14 do? Para atong basahon o basin na Espiritu Santo mo gawas din eh. Inikabot ninyo sa yuta nga ihatag ninyo sa Ginoo nga atong Dios, panag-iyan ninyo. Kini og puyo kamo dito. Unya inigpauli na ninyo. Giingos pagpayag ninyo hari. Inigpili na ninyo hari aron mangulo ka ninyo sama sa gibuhat sa tanang nasod sa kasikbit ninyo kinahanglan nga maoy inyong piliong hari ang tao. O nana ha, way na ang pilion ninyo kinahanglan ipilion ni Espiritu Santo. Pilion ninyo ang tao nga pilion pud sa Ginoo. Kinahanglan ang inyong pilion ninyo inyo rang kadugo, nana. Ayaw gayon kamo pagpili og dili Israelinhon, tuwa na. Unya do, gitumbok ni Espiritu Santo do, dili oy. Asa ra po sila nangayon nagpili ani nga maoy himuon ilang pangulo, ilang diya sa Israel. Kinahanglan dili niya dungagan ang iyang mga kabayo. Ni magsugo siya ang mga Israelita sa pagbalik sa Egypto aron pagpalit og mga kabayo kay gipasidan-an ko nakamo sa Ginoo. Sa dili na gayon pagbalik didto, kinahanglan dili siya magbaton og dagag asawa. Unya daw Espiritu Santo gipasabot diri do. Hotdon manimos bersikulo 20, tao ras Israel mailang pagapilion nga maoy mangulo ana do. Prangkahan pagkaistorya. Do pastor do matod pa sa mga evangelist sa SDA nga among nabatian sa ilang programa diri sa Cagayan de Oro City. Ang mga pastor sa SDA theologian. Ngano man nga wa man nimo gamita ang imong natun-an sa theology. Theologian magkaka. Do, taas ang paglantaw sa mga evangelist, sa mga pastor. Kanang imong gibuhat, do, dako, pakay kang kuwang. Ayaw konklusyon dito sa Biblia, nga pag-abot ana, Espiritu Santo mo igipasabot. Nga, dili man na Espiritu Santo mo igipasabot. Unya mo ingon, pakang kwalifikasyon na. Mayong laki, mga kadyas ni Pulog, do, mauni, sinabtan sa mayong laki. May pangitaan taga 38 ka bersyon sa Biblia. Ayaw ning maayong balita Biblia kay mugawas man ni tao man pilion man ni diya sa Israel nga mo'y mangulo. Question onsa na translation nga Deuteronomio 17:17. Agi pasabot Espiritu Santo. Para nga makatabla ka. Sos di magani ka katabla labaw di ka kapildi sa mga ministros ni BCM. Prangka nga pag-istorya. Nara. Pastilan, o wa lagi ka magbula-bula sa imong baba, dili malatos ang agi. Badrome, plastar sa Biblia, tan-aon ta kay matod pa, Espiritu Santo kunong way hinungdan, Espiritu Santo kunong nagtinunto kuno, nadin heta. Espiritu Santo way klaro, Espiritu Santo nagtinunto, way klaro, wa pagid kuno mo pasar ang ato magtutudlo. Kay matod pa na niya. Dili kuno na angay, dili kuno ang Espiritu Santo magpabuyag. Do! Sultihan takas pagkatinuod, basig wa ka masayon. Tubagon taka, kinira nga sistema. Kung kana dunay asawa, bisan pagway asawa, ug di na mo tubagon, walay mawa sa PBCM. Ug tubagon na mo, wa gyapoy mawa sa PBCM. Kay prangka nga pagkaistorya, ang pag-ila ug pagtuon na mo ni Master, wala ipasukan na mo nga siya among gituuhan, kay siya dunay asawa, dunay anak, uway asawa. Granting without admitting nga ang Dios di ay nga dili magtinunto kanang way asawa. Question, si Kristo wa may asawa. Pangutana, nito ang tanang tao do. Basig magpitok-pitok ng mata nimo question ta kaharap-harapan do. O mag-abot ang atong duha kanalan. Mao man kay sukdanan nga ang Dios nagtarong siya kay wa magbatog asawa. Kay kung magbatog dagang asawa o na ay asawa, mao nang wa magtarong sa iyang pagka-Dios. Question, si Kristo do gituuhan wala. Tanan tao sa kalibutan gituuhan wala. Ha? Tanan ba tao nito nga si Kristo Dios? Wala. Sa panahon ni Kristo, gidawat si Kristo, tanan ba nidawat? Wala. Ang nidawat, nasuod sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Gidipinsan sa mga apostolis. Pero ang mga wala magtuto, mutoy naglutos ni Kristo. Mutoy nagsigig tamay ni Kristo. Mutoy nagsigig yaga ni Kristo.
Unsay gilantaw nila? Do, ang imong analisar. Logic, gamita ko no do. Kung imong prinsipyo, nganong musulod man ka, nga niya na, walay klaro, mutuo mo anak nga na may asawa, si Kristo, mao man day makapato, gituhan. Agoy na unsa man, na mga isyo, kinlang gamit ang versi sa Biblia, gubuon yang mga sita sa mga ministro og paningil, nga among gipaningil, mismo ilang basahon, wadi pitsay. Kinihinoon, mo igi, hilabdan, nagtuura ba siya, nga di na mo matubag. Karon, dinhi na. Leksyonon tani Brad Romy, Dios kuno day dili magpabuyag. Unya kinira ba ang tinuod lang si Master para natong PBCM wala gid nagpabuyag. Oh. Kay kon pananglitan nagpabuyag, di na lang ta magwali Brad Romy. Ikaw Brad Romy og nagpabuyag si Master, muwali ka dili. Wala, dugay na kunta niyong daw ng PBCM, nagpabuyag pa nga itong Diyos ng Espiritu Santo. Sa ato pa muwali ka dili og nagpabuyag. Dili. Oh. Nagpabuyag mong Kung galing. say rason nimo nga di magkamuwali og si Master di nimo iwali si Master kon panlitan atong dawaton ang kabindilyo. Nagpabuyag ba di wala? Wala, giga na nagpabuyag. Mo na! Tudlo. Pangutana, ngano nakaprograman mi sa radio station, kinsay nagsuportar, mga kaigsuunan nga nito, nganong wala man sila, mudawat sa imong giingon nga nagpabuyag. Munang Oh. si Bindilyo, espirituhan ginas pagka masupilon, Brad, makarayo. Mo na! Ang prinsipyo sa mga tao nga nagtamay ni Kristo sa una, mo po yung prinsipyo Bindilyo. Mo gyud. Ang mogamit sa termino nga ang Dios magpabuyag, wala na mogawas ng termino was baba sa nagtuo. Tuan na wa mo tuo. Sa panahon ni Kristo, ang mga apostoles, nagsulti ba sila nga si Kristo nagpabuyag? Wala gyud. Si Kristo para nila hingpit. Wala si Kristo ingon nga dunay sala, dunay lama, wa gyud sayo. Paliw pagbasa, unang Pedro Brad Romy, 2:21 kay atong leksyon ni Bindilyo. 2:21 hangtod sa bersikulo 22. Paliw pagbasa. Sige, basa. 21, 22 sa kapitulo 2 sa unang Pedro. Yun ini sa Kapitulo 2. Versikulo 21 hangtod 22. Sige, pastor. Ingon ini ang nakasulat sa Balaan Kasulatan. Siya walay nahimo nga pagkasala. Walay hingkaplagan limbong diha sa iyang baba sa 23. Sa sinultihan niya Bisag diha kasi pala. Bisag diha lang takotob. Si Kristo, walay nahimong pagpakasala, walay lama, walay buling, walay limbong. Sa ato pa ang atong Ginoong Hesukristo, wala gid sa ingon nga nagpabuyag. Pangutana, sa baba sa mga tinun-an ni Kristo, si Kristo wa magpabuyag. Kay si Kristo gituuhan nila ang atong Ginoong Kristo. Unsay gisulti sa mga ni Apostol Juan. Paliw pagbasa Brad Romy diri sa Maayong Balita Biblia. Basahan ning Maayong Balita Biblia Juan 1:18. Ug unsay paglantaw nila sa atong Ginoong Kristo. Juan 1:18 sa Bibliang Katoliko. Basa. Ingon ni Brad Makarayo ang na sitar nga sitas nagingon din wala pa atong klaruhon kay medyo layo. Wala pa kayo tao. Wala pa gayoy tao nga nakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinalangga kayo samahan maoy nagpaila kaniya. Mao kana Brad Makarayo. Ang bugtong anak nga Dios. Sa ato pa si Kristo, Dios. Question, kinira. Sa mga tinun-an ni Kristo, si Kristo hingpit. Si Kristo walay sayop, walay lama. Sa nakita nila, si Kristo nagtuo sila sa atong Ginoong Kristo. Mabitan si Pablo Colosas 2:9. Nag-ingon si Pablo nga diha sa lawas ni Kristo nagpuyo ang kinatibuk-an sa pagka-Dios. Colosas 2:9. Unya nag-ingon po si Apostol Pablo sa nakasulat po sa ikaduhang Korinto, nag-explicar po si Apostol nga si Pablo nga diay panahon ngiingon sa pagpayag diri 5 versikulo 16. Busa sukad karon among nahibaluan ang tao dili na sumala sa tawhanong pag-ila namo ug bisan tuod diay panahon nga si Kristo among nahibaluan sa sumala sa tawhanong pag-ila
karon wala na kami mag-ila di kaniya sa ingon. Sa tawhanong pag-ila, wa na sila mo ila ni Kristo sa tawhanong pag-ila. Unsa na si Kristo sa ilang pag-ila? Filipos, kapitulo ang atong mabasa, 2 bersikulo ang atong pagabasahon, kapitulo 2, bersikulo 5-6, nag-ingon si Apostol Pablo, sa kapitulo 2, bersikulo 5-7, nga duha ka kinaiyas Kristo. Kinaiyas pagkatawhanon, o kinaiya sa pagka-Diyos nun. Nana, karon pangutana, Badrome, 5 nga kapitulo sa Isayas. Ukba, kapitulo 5 sa Isayas, versikulo 11, ikama dayon sa versikulo 22. Basa. Kapitulo 5 sa Isayas, sayang bersikulo 11. Nagaingon. Laot niya itong musayo pagbangon sa kabuntagon. Aron sila managhubog sa maisog nga mga ilimnon. Sampol niya, sampol ni. Unsay prinsipyo nga gihatag? Nag-ingon. Nga, alaot niya tong musayo sa pagbangon aron maghubog. 22, basa. Ingon ini. Alaot ni adtong makusog nga muinom sa bino ug mga tao nga kusganon sa pagkasuko pagsakot sa maisog nga ilimnon. Pana, sampol niya, bindilyo, paminaw gyud. Paminaw gido. Imo ra bang gipabati imong tingog sa Misamis Oriental ambot unsay mahitabo anis nakadungog sa imong yaw-yaw. Basta Dios di magpabuyag. Pero kinsa lang ang muingon nga nagpabuyag ang wa mo too. Pero kato nito, wa gid magpabuyag. Pares namo sa BBCM. Para nimo si Master nagpabuyag, pero para ka namo wa magpabuyag, mao nang nagdaghan ang BBCM. Question, kinira si Kristo. Sa iyang panahon, kung lang tao na to, ang pag-ila sa mga tinun-an ni Kristo hingpit, wa magpabuyag. Pangut ang atong Ginoong Kristo para sa mga tinun-an, pero para sa dili magtotoo unsa ilang rason ni Kristo. Mateo kapitulo 5 niya daw paminaw do ay pitok-pitok ra ba ding mata niyong maiga na ka. Diyaw, Mateo 11 bersikulo 18 o hangtod 19. Kay si Juan mian na nag-ingon, tan-awa ka na siya si Kristo usa ka taong ulitan, palahubog o higalas mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala apan ang kaalam ginap matarong baya pinaagi sa mga binuhatan ini. Question, asa lang si Kristo nagtarong og hingpit sa mga tinun-an nga nasakop kay nagtuo sila. Pero sa mga dili magtotoo unsay ila didtong pagyaga-yaga ni Kristo. Abi kay si Kristo mo inuman, agingon na lang si Kristo palahubog. Unsa day ang giinom sa atong Ginoong Kristo nganong ang mga mayaga-yagaon nga dili magtotoo ni Kristo. Didto giigo si Kristo sa ilang pagyaga-yaga sama sa pagyaga-yaga ni Bindilyo ngadto sa among magtutudlo. Mateo kapitulo 11 bersikulo 18-19 giingon. Si Juan mianay nagpuasa siya og miinom og bino. Og wala mag-inom og bino. Og ang tanan miingon giyawaan siya. Si Juan wala kuno miinom og bino pero giingnan gyapon di magtotoo giyawaan. Si Kristo sa bersikulo 19. Mianhi ang anak sa tao og siya mikaon og miinom. Og ang tanan nag-ingon tan-awa kining tawhana. Ulit og palahubog siya higalas mga maniningil sa buhis o sa mga makasala apan ang kaalam sa Dios milutaw nga Tinoo diya sa nabuhat ni ini. Unsa di ay ang nakita nila ni Kristo di ay nga giinom? Bino. Question, pag nakita nila si Kristo nga nainom sa bino, ingon na sila si Kristo palahubog. Maubagon na Dios? Kana siya ulitan palahubog higalas maniningil sa buhis gibutang bagod sa maayong pag-ila sa mga dili magtotoo sa Kristo? Wala. Asa gibutang sa ilang paglantaw? Palahubog. Palahubog bagod si Kristo sa ilang mga tinun-an para niya. Maila na to kay si Kristo magtutudlo, Juan 13:13, nga naman nga ang mga apostoles bawal man nila ang pag-inom. Question. Asa Brad Romy naa bagis Biblia wala? Naa wala? Naa. Apangutana. Kinsang usas mga tinun-an palihog pag-ukab. Unang Korinto 6:9-10 kay atong leksyonon Bindilyo
Kay tan-aw tani karon kung naay nagyaga-yaga ni Kristo sa dapit mo sa Espiritu Santo naapoy mayaga-yagaon, way lain nga pastor sa SDA, Maones Mitchell Bendilio. Be, basa. Kaingon din sa bisitar na nimo nga sitas. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingarian sa Dios. Ayaw kamo pag palimbong, walay mga makinalawason o mga tig simba o mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot sa Diyos o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tig pasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Busa sa gibasa ni Brad Rome giingon, ang mga palahubog dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Kinsay nagsulti? Si Pablo ba ya? Dili mga ministros bibisema, si Pablo mo ay nagsulti. Question, kinira. Nganong nagdoktrina man ang mga apostoles ni Kristo nga bawal ang pag-inom? Kay tuwas Isayas 5:11 kama 22. Si Kristo asa lang di ay mugawas ang paglantaw nga si Kristo kay nag-inom magbino igno nagpalahubog. Tuwas di magtotoo. Pero sa mga tinunan si Kristo palahubog ba? Dili. Karon kay si Kristo di man palahubog, pero paras di magtotoo. Si Kristo palahubog, mao gyapos Bendilio. Para niya ang amo magtutudlo kay na may asawa, ani ingon ni siya tinunto. Way klaro, wa magtarong. Pero para namo, di ba namo gipasukat? Og debate tano, ya matay. Mun lagi nagihingon lagi nako. Sa manglipaghong lang unya. Ha? Prangka nga pag-istorya ngano sa tanan nga mga dili magtotoo ni Kristo, granting without admitting, ang makapahimo gatinuod kato di ay ang way asawa. Pangutana nganong si Kristo sa mga di magtotoo wa may asawa, pero ngano man nga naa may wa mudawat ni Kristo. Juan 10:33 basa Brad Rome. Juan 10:33 basa Juan 10:33. Sige, Ingon basa. ni Brad Makarayo ang nasitar na ni mga sitas nagingon din kaniya may tubag ang mga Hudiyo nga nagingon. Baton ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og mayo, kundili tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Oh. Naapa sa Juan 5:18 si Kristo nagpakigsama kuno sa Dios. Mao na nga ang atong Ginoong Kristo para la dili Dios kay dili Dios piki nga Dios. Mao gyapos Bendilio na ay mo piki gyapos ang magtutudlo karon pangutana. Mao ba na Bendilio ang among doktrina nga giila na mos master nga siya Dios Espiritu Santo kay siya do ni asawa? Di ra ba? Giila na mo ang Espiritu Santo kay siya way asawa? Di ra ba? Basa Brad Rome sa nakasulat sa balaang kasulatan. Basaha ang nakasulat sa Biblia. Diya sa Isaiah 33:13. Basa. Plastar. 33:13 sa Isaiah. O Brad Makarayo atong pagbasahon din sa nakasulat sa basahon sa Isayas sa iyang kapitulo 33 versikulo 13. Basa. o ingon ini. Panimati kamong mga atua sa halayo. Unsay akong nahimo ug kamo nga niya sa haduol ila ang akong kagahom. Nana. Brad Makarayo. Ang giingon sa Dios ang kwalifikasyon mao ni klaro Bendilio. Unsay kwalifikasyon diya sa Biblia pag ila sa Dios? Dili tungod kay siya dunay asawa. Dili tungod kay siya way asawa. Asa sa ilhon maton pas kwalifikasyon nagyatag sa Dios ilha ko ninyo sa akong kagahom. Og debate harap-harapan sampulan ta ka, dabing pangutan-on ta ka, cross examinon ta ka. Asa mabasa nga ang Espiritu Santo nag-ingon, ako, Dios Espiritu Santo, kay wa ko'y asawa. Basa ako nos Biblia, ako magpitok-pitok ng mata nimo sa pagpangitag sitas aron isuportar o itubag sa akong cross examine nimo. Asa mabasa nga nag-ingon ng Espiritu Santo nga ako Espiritu Santo ko kay ako'y asawa.
Kana, basin ba yaon niya? Pero, sampulan ta, tubaga ko nos programa, huwaton na mos balikasag. Huwag mo gawas ba? Mao bitaw nga giingnan ako, ha? Hook up po nung tanay mo programa diris bilyan ng iba. Aron nga imong isyo, ilang paso na mo. Oh. Mao man na. Mao na. Karon, si Kristo na gayon Juan 14:11 ilha ko ni tungos akong binuhatan. O diha pa. Kunya sa buhat ang pagkaway asawa. Si Kristo nagpakita magmaayong buhat Juan 10:32. Nganong pagabos 33 gibato man siya. Mato pag Kristo gipakitaon ka magmaayong buhat nga wa ka mamutuon ako. Kunya nganong inyo akong pagabaton. Ingon ang mga Hudyo, batoon ka namo tungod kay ikaw nagpakadios tao ka raman unta. Do ang amo ang gipasikaran do kinira. Wala pa nimo na tanduga gitandog na namo na unang-una sa prinsipyo sa mga ministros bisimog sa mga membro. Unsay pagtandog namo kinira. Buhaton bago ni sa Dios. Ang tubag 19:26 Mateo. Sa tao di kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Kuwang pang mga ministro amo pagtuan na ang amo pagkuana na pagkwintada. Hastang mga membro nga nagpadoktrinas mga ministros BBCM. Hain pag yun ang yutun kay namo. Kinira ang nasbuhat 13:41. Panimati kamong tanawa kamong mga mayubiton pangitingalag pangawagtang kamo kay sa inyo mga adlaw pagabuhaton kung usa ka buhat nga maglison o pagtuo nga ako Dios bisan pagsuginlan mo. Maona nga magbisa pag unsaon sa tao napas Habakuk 1:5 sa daang tugon sa bagong tugon man nagbasa to buhat 13:41. Sa Habakuk 1:5 nag-ingon gyapon ang Dios buhaton akong usa ka buhat maglisod mo pagtuo nga ako Dios ba di ay tungod sa akong gibuhat tan-awa tong wala mong to panahon ni Kristo. Nasay pa nila si Kristo pala hubog. Tanawas bindilyo karon nga di magtotoo sa dapit sa Santo giwali namo. Kami nagtuo, wa namo gamita nga gipasika kay kun among gi pareha may prinsipyo bindilyo wala may BBCM karon. Away klaro ni kay naay asawa. Away klaro ni kay way asawa. Wala mi ana. Ang amo diya mao ni dunay usa ka buhat sa Dios nga maglisod ang tao pagbuhat. Pagtuo nga siya Dios balay tungod siyang gibuhat. Ingon ni ana ang prinsipyo nga gibatunan sa mga ministro sa BBCM o sa tanang mga membro nga midawat sa BBCM nga nagpasakop sa doktrina o sa pagtulon ang BBCM o midawat sa doktrina sa BBCM. Ang among doktrina gipasukan ba? Nga among gipatuo mga tao o kami among gituan siya kay siya do ni asawa? Wala. Kay kung panalitan diyan na mo ipasukan, pangitaon pa namo ang mga leader o founder nga nagkakasawa. Kay kato, ang pinakadaghan mo to'y tinuod. Ha? Sayran ta ka do, o niya do, nakapatandog na mo ng imong isyo. O na di na mo kaya tubagon. Sayran ta kas magatinuod. Prangka, balikon ako sa kanginan. Wala na mo tuhi ang magtutudlo nga siya Dios tungod ka siya do ni asawa. Wala po na mo siya tuhi nga siya Dios tungod ka siya way asawa. Asa na mo sa gituhan, kanang giingon, ilha ko ninyo sa akong kagahom o sa iyang binuhatan. Naa sampol sa nakasulat sa Biblia, nang naa sa iunang Korinto 2:11, walay na sayod sa unahuna sa tao gawa sa espiritu nga niyang tawhana. Wala masayod ang iyang isig katao sa unahuna sa iyang isig katao sa makadaghana na prove na sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM nga si Master na ay gibuhat niya nga dili mabuhat sa ordinaryong tao o kana maoy nakapatipok sa tanan nga mga membro sa PBCM o maoy nagbayad sa among 21 ka estasyonan sa nagkalain-laing dapit sa pulo sa Mindanao o sa Visayas o sa Luzon. Ingon ni ana ang prinsipyo nga tinuod nga doktrina sa PBCM niya do ana matubag. Hagiton ka na ko asa mabasa sa 38 ka bersyon sa Biblia sa Deuteronomio 17:17. Espiritu Santo gipasabot. Asa pun mabasa nga ang kwalifikasyon pag-ila sa Espiritu Santo nagtarong ba siyang wala tungod kay siya way asawa. Kay kon ang Espiritu Santo magbaton og upat ka asawa og asawa. Hala sige, wa nay klaro og nagtinunto siya. Asa na? Mabasa. Ikaduha, basaha. Asa mabasa, tubagani, asa mabasa, nga nag-ingon ng Espiritu Santo, ila ako ninyo, nga ako Espiritu Santo, kay wa ko'y asawa. Basahan na doa, tubaga sa imo mga programa, kanang upat nimo kay estasyonan, hook up, gikan sa dipolog, paminawa na mo, tanaw na kong nimo. Di ko mo ingon nga di ka katubag, pero tubaga lang, kay huwaton na mo imong tubag, kay tanaw ta,
ug makabasa ba ka 38 ka bersyon nimo